La boss, naunsa ka boss? Wa kay klaro say anak ka say babae to say. Unsa dito boss? Ikugan man siya say. Huno man boss? Paduol gud na ako say. Okay boss. Nice kayo ang dapit kay mong gidadaan sa kuwasay. Nagustuhan nimo boss? Nagustuhan kayo pero mas nakagusto yun ko nimo. Putang ina mo, ginagawa mo. Ag binuang boss? Why unay? Parihar biyata. Kabalo ko say. Imong pamurma pang babae pero imong dire pang lalaki. Unya boss, unsay plano boss? Palamiir ako ko say. Unsay klaseng palami boss? Bisan unsa basta siguro ang lang ka na malipay ta. Okay boss, why blema? O grave faz tudo. E a bunda Ay, putang ina mo, ginagawa mo. o grave faz tudo. E a bunda dela bate. Okay na to boss? Very nice. Wanay mas lami ato say. Napa boss? Piktosi ko kaysa say be. Okay boss, basta ikaw way balibaray. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Unya boss, sakto na or dungagan pa? Sakto na say. Pangitay raw ko itong babae. Unsang klase nga babae boss? Kanang guwapa. Unsa pa jud? Kanang lamion og paa. Unsa pa? Kanang madala bisan asa. Unsa pa? Kanang musugot bisan unsa akong buhaton sa iya ha. Unsa pa? Kana lang say. Okay boss, why problema? Basta akong tiif. Ayaw lang thank you ha. Baalag magkinoon sa dre sa kalibutan. Pero kanay mong tiip mo di gina ako makalintan. Ninduta diri dapita og view. Uy, namit kay ba? Ako ni i-post bi aron makita anig afam. Yawas, asa mo kung makakitag babae ani para kang boss? Ay, naa si Agaw. Gaw! Uy, gaw. Gaw sa ka diri gaw. Ay gaw, ga picture ko diri ba para sa kong afam. Aw, apa man day mong tirada ron? Oo, gaw, uy, mas tiyada man ang afam kay dako niya taas. Na, tinuod din na gaw taas ng afam. Dili ba taas og height? Aw, salam gudi ay. Gaw, huga ka kaguna-huna. By the way, gaw, akong boss nangitag babae, basta ganahan ka. Nga, unsa may trabaho ana gaw? Maging-ani ra ka gaw. Nga, mong hatag ka nagkwarta. Og kwarta way problema, ako ray bahala sa imo ha gaw. Oh, sige gaw, game ko ana. Tara gaw. Yawas, asa pa maning bataan eh. Gaw, unsa man ni gaw layo pa ta gaw? Naa na ta gaw. Boss! Yawas, mauna na say. Oh boss, ikaw na bahala ani niya. Gaw, nakuha na niya, uy. Sobra pala sa apam gaw. Okay na ba ning bayana say? Okay na boss. Pero timan kanang bayhana dako kay naghalaga. Dakog halaga? Ayaw ka bala ka. 1, 2, 3, 4. Okay na ba na, love? Okay na. O niya, musugot ka mo, anak ta dira. Ikaw bahala. Tara, love. Na. Patay jud na ron. Hala. Naunsa man na si boss? Say. La boss, naunsa ka boss? Wa kay klaro, say, anak ka, say, babae ito, say. Unsa dito boss? Ikugan man siya, say. Wala pag sure oy. Nya saman pa doktor ta. Ayaw na, say, kay mulakaw ta. Mulakaw nya. Imong paniud to. Ayaw na. Unya boss, basig mapas mo ka. Baliw kog tanaw sa kalendar, say. Okay boss. Unsay nakabutang dira. Patay, lubong, pahinumdom. Unsay una nakasulat, say. Patay. Mao na, say, atong atoon mo. Ato ta sa akong amigo, kanina matay sa ilaha. Mag-unsa man ta dito boss? Mga pita. Hala boss, kaulaw ka na boss.
boss? Dili na siya ulaw say. Kay mao ni mga panahon na nga makatipid ta sa tong kwarta. Ano makatipid man ta? Tungod gi karong panahon na dili na tagpay tug konsumo nga para sa tuwa. Kay pamahaw pa niadto panihapon. Sa ilahan na lang ta mukaon. Tara say. Ala, ulawan ni boss.